mana kalangnya? Sampai deh. Kalangnya di mana? Dada bedok kon di pada kalang hasil. Harus sudah se, hang nak kau pihai, itu kau bawa bar, jangan dada. Dada thang nak kau, right now, get out, don't let me check. Bisa ni. Natai kena sok misteri. Nasi ni payah dalam naik pesanku. Maaf pilih dia nak misteri. Nubai na ay. Nangako mana sa nabuha mo na ay. Ang mansisa na tanggang mo na ay. Ang mansisa na pinagman. Natsay. Ang mansisa may mo na ay. Ang mansisa may man. Natsay ang mansisa na haliya ay. Ang mansisa na haliya. Manana mansini soksara nangang sanay badi bepu badi nungai pinigay kemahang anda pinigay kemahang anda ang bepu mau mansini dari tanah nungai ang mansini dari tanah isai rai kosta dari tanah samsi Manana manusia ko percaya. Manusia ko tu kaya. Ang manusia na haliyay. Ang manusia na haliyay.